Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritate, wa kita'y mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili aron sa pagdapig sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilagay po inyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigalaan nga Martes o gapit sa 26 na buwan sa Mayo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga isyos nga may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maiskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Presyo sa mga produktong petrolyo mosaka sugod karong mga orasa. Straight to the point. Ining pagsaka mga higala ha. Ang presyo sa gasolina mosaka og 1.60 pesos ang matag litro. 1.96 ang diesel og 1.45 ang kerosene. Straight to the point. Katanig pagtagad rubutaga mga kaigalaan sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naot punta mahigala nga mo stable na ug balik yun mga kaigalaan ang presyo sa mga produktong petrolyo. Sa pagkakaroon porbida volatile gihapon mahigala ang merkado sa kalibutanong merkado. Labot niini gumikan sa tensyon gihapon mahigala didto sa Middle East. Straight to the point. Samtang sa laing nga bahin Mabulo Police Station imbestigar na sa nag-viral nga post diha sa social media nga giingong pagdagit sa kalalaki nga may lalaki sa may barangay Banilad ning Dakbayan sa Subo. Straight to the Kadto point. ning nag-viral mahigala nga video nga atong ipakita kagahapon nga duna mga higalay pagdagit sa duha ka mga lalaki. Ang gidagit nga biktima ug iyang asawa ni dangop sa Mabulo Police Station kagahapon aron mo pasaka og kaso batok sa mga tao nga nalambigit sa maong insidente. Straight to the Wala point. unsa man tong pagkadagita mga kagalaan, unsa may atraso gyud ato. Ngano man nga pagkabuntag sayo mga higala gibuhian man dayon. Nakaiskapo or gibuhian dayon unsa may natabo gyud. Tagan tanig pagtagad mga higala karon nga buntaga sab sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na mga higala ato sang hatagan og pagtagad mga sukit paminaw mga balita gikan sa kauluhan. Mga senador nga sakop sa minority ni angal sa presentasyon ni Senador Amy Marcos kagahapon. Labot sa giingong constitutional Constituent Assembly Plot. Constitutional Assembly Plot. Ila kining gihulagway nga fake news kuno matod pa mga higala disinformation o propaganda tool bato kanila. Straight to the point. Apan si Senator Amy Marcos may gala ni insister ni ini og duna sadya may gala mga argumento mga basihanan pagsugod pa kaniadto mga higala bag-o pa nakalingkod mga kagalaan sa katungdanan si BBM ang plano nga usbon ang konstitusyon pinaagi sa People's Initiative. Straight to the point. Kanamdo mo nga gipapirma mahigala ang mga tao, ang mga congressmen mao mga higala ay gipangsugo nga mag-gather og pirma sa katawhan. People's Initiative to, wa magsilbi mga sukit tig paminaw. Unya sunod-sunod na gyud, og imong mahinumduman mahigala ning bag-o pang administrasyon ni Marcos pagkahuman 2022 sila na elect mahigala 2023 murag usa ka tuig wala kaabot usa ka tuig ang ilang panagkuyog ni Vice President Sara Duterte nga sweet na sugod na ang PI kung People's Initiative pagkahuman wa magsilbi sige na nga sunod-sunod mga kaigalaan ang impeachment. Napalpak ang unang impeachment karon ikaduha mga sukit tig paminaw. Unya kini karon matod pang Amy Marcos do na pagilaing giandam nga mao mahigalang constitutional change, ang charter change mga higala og kini ipaagi mahigala og kunas. Straight to the point. At ring pagtagad rubutaga mga kaigalaan kay tan-aw og di gyud makonbikto si Sara Duterte usbon ang konstitusyon nga way election mahigala sa tuig 2028. Straight to the point. At ring pagtagad rubutaga pero may alman ini ang ubang mga senador nga matod pa mahigala di sad sila uyon ni anang charter change. Straight O to the wa point. kuno mga higala matod pa na nila masabuti. Pero ato ni tagsa-tagsaon og hagpatro butaga mga sukid tig paminaw. Unsa man gid ning tanan kini presentation ni Senador Amy Marcos naabay basihanan or wa?
unsa maning pagpanghimakak ni Tito Soto na abay basihanan or wala ba? Pero nahinumdum ta mga kaigalaan og ang mga tao presko pas katawhan inday ken sa diha nga ang Supreme Court ni decide nga basura gyud ang impeachment ni Sara kung first impeachment si Tito Soto ingon gyud nga maayo pa mag-chat-chat mag-charter change ta, di ba? Straight to the point. Kana presko pa man sa unahuna sa mga tao. Kay numdum mo nga gusto siya nga usbo na lang konstitusyon. Gumikan mahigala kay nahiubos siya nga lahi ang desisyon sa Supreme Court sa iyang gusto. Watalik pagkagad lubutaga mga kaigalaan sa atong pagbanuban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Sa ako nang ginabalik-balik sa kahanginan, bahalag di magkatukma ang atong baruganan o bahala nagkadaiyang argumento once mo tingog ng Supreme Court na ato lang tahoron kay kaysa pamaylaing Supreme Court nga naa. Pero doon na lang mga pag-discuss na to, kay doon na may mga dissenting opinion. Like ining nahitabo karon kang Senator Bato de la Rosa. Doon na manghigalay pag-voting Supreme Court na atong tuuhan kaya na may voting nga nahitabo mahigala. Pero kung angay mo isyo og TRO, siyam sila. Apan ang main case, wa pa mahuman. Naa pa. Yaga, padayon pa mahigala ang question labot sa main case. Kanta sa nagpagtagad lubutaga sa atong pagaban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to O the ang Korte point. Suprema mapagawas mga higala ni pagawas na sa ilang desisyon na upload na mahigala ang ilang desisyon labot sa TRO. Dili ini desisyon sa main case ha. Desisyon ni nila mahigala labot sa temporary restraining order katong declaratory relief nga gipangayo mga higala ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Straight to the point. Samtang sa gawas sa nasod, delegasyon sa Iran naa karon sa Qatar aron alang sa negosasyon tali sa Amerika pagresolbar sa mga isyu kabahin sa nuklear og mga silot niini. Straight to the point. Mana hinaot po ta mahigalag magka padayon magkasinabot lang dinta aron nga mas stable mahigalan tong presyo in town sa mga produktong petrolyo. Kini uguban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.